Okay, palihog manglingkod ang tanan kay atong iandam atong kaugalingon sa tight sand. Okay. Uy, time pa. Anong coins man na? Excuse me. Di ba nag-post ko sa Facebook o nag-post po ko sa GC nga by Gcash na ang atong kuan tights and offering. Lah, wa ko'y Gcash. Pwede ba ko na-inform? Uy, nag-post na sa Facebook. Wala ko na ito. Dili mo friend, nag-notify magali sa ako, nagchat-chat pa magani minidya. Wala na di GC. I-chat-chat na. Di GC. Nabi ato GC? Oh na di ay, tanaw ko no. Ya, mag-backward sa. Gusto ito pa nga sa GC? Huy, anong 50 naman eh? Pila di eh. Masabot ba ya kay 100 ang minimum? Mudawat kag G-credit. Yung G-credit akan mangguni na sa ako ah. Dili, kasi ano eh. Sa man mga tawhan lang dito. Sa man ang gibuhat day? Ako ihala dahong kagwapa. Gwapa day ka lang. Next. Pagkas inanay dito. I-open mo yung ML ID, tagaan tawag Sa man mo day? Skin lang mahatag sa imo sa mga nana, Layla, Sa na nga saber. skin, epic skin. Oo. Ah sige, sige. Dayon ta ha. Ka-install ako Gcash for way loon. Unsaon man na nako na? Palon ina. 150 na imong hala dun sa. Kagarbosa? Scan. Saan man nako ni? Halad na ho ni for you sakyan na nimo paingon sa langit. Ay, kini mo ihalad. Impas na ni. Ikuha na ho nag 12 months nya nabayaran na pud sa kabuan. Ikaw na bahala sa next month ana. Saan man na ko ni pagbayad?